Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon may higala nga Martes o gapit sa 7 na buwan sa Abril tuig 2026. Straight to the point. Sa gyapon hatagan tagpagtaga ng mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon manghigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutaran karon nga buntaga mga higala. 5.1 magnitude nga linog. Mitay-og sa Bugo City kagahapong adlaw alas 3 sa hapon. Straight to the point. Lain-lain nga gikusgon sa pagtay-og usab ang nasinati sa nagkadayang bahin sa Sugbo. Straight to the point. Nakip na dito sa Leyte ang nasinati sa mahigala kining maong linog. Straight to the point. Itay nimong sitwasyon mga kagilaan. Tungod sa maong linog, pipila ka mga danyos sa infrastruktura natala sa Fivolks. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, kini magkatalagman mahigala nagsunod-sunod na laing hugna karon sa big time oil price hike. Gipatuman na sugod karong alas 6 sa buntag. Straight to the point. Lain-lain nga mga oil companies ang mipatuman na niini. Presyo sa diesel gibana-bana nga mabot na sa 170 pesos ang matag litro. Samtang ang presyo sa gasolina posibleng moabot ngadto sa 120 ang matag litro. Straight to the point. Mao ang report ko sa makabanan nga to karon sa mga gas stations. Aron to masuta mga higala no ang actual na gyud no nga pag-increase. Nining lain na pod mga higala nga problema na to ang padayong pagtaas sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Subay niini public transportation sa Subo mikunhod o balig 40% tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Straight to the At point. aling pagtagad lubutaga sa mga kaigalaan sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Pero the atong point. hatagag pagtagad sa bang atong mga diskusyon karon butaga. Naunsa bang hitabuan nga niingon man mga kaigalaan nga tangtangon ng excise tax, tangtangon mahigalang VAT aron nga moubos ang gasolina. Dito sa Vietnam, pagtangtang mga higala nila sa ilang mga buluhisan, sa ilang mga kaigalang gasolina, na-feel dayon sa katawhan ang pagtabang sa gobyerno. Na-feel dayon sa katawhan sa Vietnam nga ni-rescue ang gobyerno. Gumikan kay sa dihang gipangtangtang ang mga tax, mga higala, ang mga buhis sa gasolina, automatic ni ubos ang presyo sa gas. Ubos pa gani sa ilang mahigalang naandan nga presyo. Straight to the So point. diha naka-feel dayon ang katawhan sa Vietnam, nitabang ang gobyerno, ni-rescue ang gobyerno. Pero unsa bang hitabo as Pilipinas? Tangtang na mahigala, tangtangon ang VAT, tangtangon excise tax, daghang istorya wa pa man ma-feel sa mga tao. Ato ni tagag pagtagad lubutaga mahigala sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Gawas ana nga wa pa ma-feel sa katawhan, murag pulos pa ukyab ang dagdaghan aning kalakiha. Matod pa ang Pilipinas nakigsabot na sa Iran nga palutsod ang barko mahigala sa Strait of Hormuz. Unya, matod pa nakalusot ko ng barko sa Pilipinas, Inday Maris. Last week pa nakalusot na, nakigsabot ang Pilipinas, mura sa tagmaulian, bitahan na lang taon. Unsa man ay ulog-ulog nga aron maulian ang mga tao? Kaya nakigsabot naman ka sa Iran, pero gipalusot naman ka Gipalusot to niya 140 pesos ang matag litro last week. Nya karon nakalusot na nahimo na hinoong 170. Ato sa ning klarohon sa mga higala Ato sa ning klarohon ron no. Kay pero si kuan na ba kining si BBN ba pasultihon ato pagsugod ingon sa di pa man na mo kuan kay mo padung pa man. Pero atong klarohon lang ni mga sukid ig pabina Pero inaot po nga kining ato mga Filipino seafarers ayon yung paglabti Kay bida Katarig pagtagad lubutaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang pag-asa ni pasidaan nga heat index o mabati nga kainiton karong adlaw posibleng moabot sa danger level. Straight to the point. Kaya mo pagpainit din mga sukid tig paminaw.
Kay labihan ka lagting kay init ron, ha? Ting kwarisma mahigala lagting ang init. Unya, ang pag-asa karong adlaw may pasidaan nga naa pa sa danger level. So delikado ang heat stroke karong adlaw. So padaplin ta silong ay mo pagbas ka init aron nga dili ta mabiktima ining mga heat stroke. Straight to the point. Magbaon og tubig. Kuan jud inom kanunay og mahimog magkasilong, halasilong. Unya baon og tubig inom kanunay para nga stay hydrated lang jud, ha? Aron sa ingon ni ana mahigala malikay ta sa disgrasya ning grabe ka init sa panahon. Straight to the point. Init pa kay panahon, init pang mga mga tao gumikan sa presyos gasolina. Delikado musigat ining kalakihan. Samtang init kay mahigalang hisgutanan sa pagsiga mahigala sa kuan, init kay hisgutanan sa ekonomiya. Ang Pilipinas mga kaigsunan mao gihapon, ha? Matud pa patambungon sa House Committee on Justice sa sunod nga hearing si Ombudsman Jesus Crispin Remulla aron mga higala ipadayon ang impeachment hearing batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Hala na sintos-tinta na ng inyong gas diha, ha? Basta padayon ang hearing mga higala sa impeachment. Muna, init ang panahon, init ang presyos gasolina, init pong impeachment. Ang tanig pagtagad lubutaga mga kaigsunan. Nga para dili ngilad kay paminawon Inday Maris nga kunuhay ilang gigukod pag maayo Sara bisag nagkalisod na panahon. Imbitaron si Crispin Remulla sa sa House Committee on Justice para sa impeachment aron nga dili pod kayo ngilad paminawon ingon pod si Remulla nga apilon po kunon laga pasaka si Cheese o ingon man si Romalde. Aron nga dili pod kay ngilad ba nga si Sara ra kunuhay ang gigukod. Aron pag-ulog-ulog ba lang nga, patas. Aron nga dili kay obvious ba. At ang pagtagad lubutaga sa batuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin sa balita sa gawa sa nasod, ang Amerika, Iran ug usa ka grupo sa mga mediator gituki ang potensyal nga 45 ka adlaw nga ceasefire ug kabuton ang hingpit nga pagtapos sa gira diha sa Middle East. Straight to the point. Sa nitagag pagtagad lubutaga mahigala sa batuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang intelligence chief sa Revolutionary Guard sa Iran nakalas atol sa gilusad nga strike sa Amerika ug Israel batok sa Iran. Straight to the point. Iniguban pang mga iskitanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan